Pero kaning latest ron nga impeachment complaint dong Erin kuyawa no. Nga marag unsay may kasulti nimo aning move karon no sa Pikas Campo nga 16 giusa, grabe no. Grabe gyud. Dili ni siya daghan na ground ay. 16 in 1? Oo. Unya baw ka day Maisel. Pinakaunang historinis ka sa science politika sa Pilipinas for the first time nga vice presidentes nasod filean i-impeach bagya kasama sa Kongreso ug Senado. Unsa may tan-aw nimo ani dong Erin nga kung ikaw si Inday Sara or ikaw si si VP Sara no? Sa may tan-aw nimo nga grabe namang yung pag kurambos sa imuhang kuan karon sa imuhang pagka vice president. How do you see this situation? Mana ni day, mana ni murag last na ni nga baraha sa mga sampataw day by sila. Kung ako di man bada sa last na baraha. Di man bada dito sa mga Quadcom hearing. Nagsigiingon ang mga musukol man mga analyst bagya kasama nga okay, go ahead, file ninyong kaso. Bisan gani bagya kasama si Ombudsman Conchita Carpio Morales. Nanay ground para i-file ang kaso. File na ninyong kaso. Adigyon sila day. Arigyon sila sa impeachment kay may maning sa impeachment kay kita prosecute, kita po judge. Kausara. Mo gani. Kay way siguro adto ka sa husgado day Maisel. Basig ang precision sa judges sa judge radyo man Maisel. Sa depensa unya ni Inday ba convince ang judge. Mabsiltos Inday. Kumbaga di nila kaalyado. Mao gani day no. May maning diris kongreso kay kitay prosecutor, kitay mo prosecute, kita po mo multitasking. Kita po mo hukom. Pero dong Erin kung tanaw nimo bitaw kung ikaw karon nakasto nga ba? Kanang namang gyud mga tao nga pro Duterte gyud, naapoy pro Marcos, naapoy mga tao nga naniid lang ba? Namang gyud na gamay lang na sila pero naana sila karon. Naga-exist ng mga tawhana na. Tanaw nimo ning sitwasyon. Grabe gyud ila. Kung ako ako lang ibuta akong kaugalingon ba kung wala ko'y gibarugan nga Duterte or Marcos. Pero murag obvious ra pud kaayo ang kampo sa administrasyon no. Oy nangunaw mas si BBBM. Obvious kaayo sila nga ang ilahag yung puohon tungod kay dako gyud kaayo ang ilahang tinguha paingon sa 2028. I sure para sa mga Marcos at mga Duterte sa 2028. So sa ato pa kuan gyud ay dili man gud ka di ba di man ka makiglaban kung tan-aw nimo dili ang ana ang imuhang kalaban di man kay ka maninuod kung di kay na kasukol klaro naman pud kaayo halata na pud kaayo day very strong ang iha di ay gyud nga kana bang competitor nga gina consider niya mao na nga makita nimo nga mga gahi gyud ning duha.